Ni Pharisee, daghan kaayo ang benepisyo ni Ana, kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang Oleopharisee. Salamat sa Oleopharisee, malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Wala na naguol sa iyang daghan whiteheads si Mililia Tiniwisan, taga Turel Davao City, kaysa iyang pagsabon sa Hermosa Kojic Whitening Soap ni Hamis og ni Puti ang iyang nawong. Dati manggodamo ko ano ba ning whiteheads gani. Daghan kayo ba ka ng murag sa abog-abog po siguro sa pag-try ko sa Hermosa Kojic Whitening Soap. Hamis na eh. Iyan ang Hermosa Kojic Whitening Soap. Mas epektibo. Dapat subukan nyo. Mapalit na sa mga butika. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Oras sa Pilipinas, 3 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel. Your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 3 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Kamo pa dayon nagapaminaw nga sa inyong turmanon ang Tinig ng Bayan, ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Dayon kamo nga sa inyong turmanon, maguban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 karong buntag. Kini si Tinig 43 sa John Andro Tabugok. At ang ninyong mga detalye ining ato mga headlines karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa ato nga mga balitang lokal karong buntaga. Headline. Dalagita patay sa vehicular accident dinha sa may National Highway sa Malang North Cotabato. Headline. Samtang Department of Agriculture gipanigurong mapatuman ang SAAD program dinhi sa atong probinsya. Headline. Focus containment sa usa ka barangay dinhi sa Dakbayan extended. Headline. Samtang sa atong balitang probinsyal. Headline. Duruha ka mga sniper, posible ko nung mipaluyo sa pagpatay sa managtiayong abogado dito sa may Davao City. Headline. Samtang city veterinary dito sa may area sa Caraga region. Padayon pa karon ang pagsuta o ginuman pagpatigayon sa mga checkpoints aron di pa mahilapad ang mga dapit nga naapektuhan sa ASF. Headline. Sa atong balitang na sudnon. Headline. Health worker subli nga miapila sa gobyerno nga mahatag na ang hazard pay. Headline. Ang pagkaroon, no, dili patanan na nakadawat og hazard pay. Headline. Samtang duke gipapanaog karon sa pwesto. Headline. Kinsa kay nagpaluyo ini karon, no, sa pagduso nga ilagpot o kining papaon kining maong opisyal din sa iyang katungdanan. Headline. 11 ka mga dapit dito sa may Afghanistan kontrolado na sa mga teroristang Taliban. Headline. Samtang 8 gituho ang patay sa pagkahagsa sa usa ka helicopter dito sa may nasod Russia. Headline. Kana uguban pang mga tao unya atang ninyo mga detalye human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdum. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Balik kita human lamang ini. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Kaang Yaki Oil ug Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya. Bisag tiguwang na aksay lang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika.
May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Danaan pa ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagkiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din ninyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako'y kuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Aras lukob kapabudan, 7 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Karon sa mga detalye sa atong balitang international. Anasa wadok katawo ang gika tuhuan karong namatay human nga nahagsango sa ka helicopter dito sa may Kamchatka Peninsula sa may Nasoda, Russia. Nakaluwas o giluwas sa usaba sa mga may responding rescuers ang laing walo kauban pa nga milangoy sa tubig nga adunay gilawmon nga 27 tarampakan. Duha ang gikaingong naka-ipsod sa kalit nga kamatayon. Giga na sa ilang grabing kahimtang. Diyang kalit lamang nahagsag gining helicopter nganha sa nagyelo nga tubig. Og tungod sa kabugnaw, posibleng nabugtuan gayod sa hinanali sa ilang kinabuhi. Kining nasampit nga mga o nabilin nga mga biktima. Dako ang pagduo sa mga otoridad nga nalunod og nalunod ang laing walo pa ka mga pasahero dito sa nag-ice kuno nga tubig sakay sa nihagsa nga helicopter. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas sa 9 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag samtang dugang tudling sa atong taho karong buntag. Milapad pa mga dapit nga nakubkub karon sa militant Taliban dito sa may nasod Afghanistan sa pinakalahing taho gikan sa international community. Nasakop na usaban nila ang lungsod sa Ghazni og ingon man lungsod sa Herat. Kini ang pang-onse nga mga provincial capital nga nakubkub karon sa Taliban. Halos matag-adlaw na dito sa nasampit nga lugar anaa makita ang Taliban. Og halos kara adlaw nga adunay ginpatigayon nga mga operasyon aron sa kupon ang lain na usab nga mga lungsod. Padayon usab garon nga ginabantayan sa Afghan military ang uban pang mga kalungsuran o halapat nga bahin dito sa Afghanistan aron dili kani mailog sa mga armado na nahimong aktibo ang Taliban sa pagkubkub sa mga lungsod dito sa ilang nasod uman nga nipapahawa ang mga US troops tungod sa sugo usaba sa presidente sa Amerika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:10 ang atong oras samtang pag-ailisa na sa Afghanistan government ang ilang army chief nga si General Wali Muhammad Ahmadzai human nga nisaka na sa napulo ka mga probinsya gikan sa kinatibukang 34 ka mga provincial capitals ang kontrolado na karon sa Taliban. Kahadlok og kasuko ang gibatya karon sa Afghan government tungod sa padayong pagpanakop karon sa Taliban nganha sa lain-laing mga kalungsuran. Niadtong Webes gikan ayon sa Taliban nga nakuha na nila ang importanteng mga estratehikong lungsod. Partikular kadtong lungsod sa Ghazni ang dalan kuno padong sa may kabisera nila nga mao ang lungsod sa Kabul. Si Presidente Ashraf Ghani ang una nang lupad dito sa lohang lungsod sa Mazar-i-Sharif. Aron usab nga mapaniguro nga anaa gihapon sa kontrol ang uban pang mga lungsod o nga mahimong luwas usab ang iyang kinabuhi samtang magmando nganha sa nabiling puwersa sa gobyerno. Sa karon padayon ang ilang ginahimong depensa o ingon man nganha sa paghangyo usab sa uban pang mga nasyon
nga mutabang nga na sa pagpukan sa Taliban forces sa dito sa ilang nasod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:11 na. Sa laing bahin, ipailaom sa 1 week o sa kasimana nga lockdown na ang Australian capital nga Canberra. Ibaduman sa mga otoridad ang nasampit nga lakang human nga mapatik ang laing usa ka kaso sa Delta variant sa COVID-19 didtong dapita. Pagatugtan lamang ang paggawa sa mga residente kun sila adunay pagapaliton nga essential goods sama na lamang sa pagkaon og tambal. Pipila ka oras bago ang lockdown. Gidagsa sa mga tao ang tanang mga grocery stores aron makapundog pagkaon nganha sa ilang mga panimay. Una nang nagpatuman og lockdown na ang gobyerno didtong dapita sa lungsod sa Sydney o gaingon man dito sa Melbourne tungod usab sa Delta variant. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:12 ang atong oras, laing tudling sa mga tahong international karong buntaga. Plano karon sa South Korean government nga atasan ang dagkong mga bay tambalanan nga ilaan o igahin sa 1.5% ang ilang intensive care beds alang sa mga adunay grabing kahimtang sa COVID-19. Nakabati karon ang nasampit nga nasod sa abot sa 345 ka mga kaso sa Delta variant sa COVID-19. Tungod sa kalit nga pagtaas sa kaso, gipulong sa health authorities ang mga direktor sa dagko nga mga ospital nga anaa sa 31 ka mga ospital og plano nila nga magpalugwa og administrative order nga magahin og abot sa 1.5% sa ilang mga ICU beds alang niadtong severe og critical COVID-19 patients gikan niadtong buwan sa Disyembre. Nagahin ang mga bay tambalanan og abot sa 1% lamang nga nasa ilang mga ICU alang sa mga COVID patients. Sa kinatibukan, anaay adunay 810 ka mga ICU beds sa mga nasampit nga ospital. Og kaya niini nga makakater nga na sa mga severe nga mga COVID-19 patients nga karon padayon pang nisutoy pagsaka ditong dapita sa South Korea. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas sa 13 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Gato ang langkob sa mga balitang international karong buntaga. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Sir, tanong ko lang, ano po ang luna sa sakit na kolera? Wala na kasi ganang kumain, nagsusuka at tumatay ang aking mga baboy. Ako po si May ng Kidapawan. Maraming salamat po. Kolera ay wala pang lunas yan kasi virus host by pisti virus. Pero more on prevention dahil kailangan bakunahan natin ang mga alaga nating baboy. 5 days before weaning, 5 days before lutason, dapat bakunahan natin ng anti-kolera para maiwasan yan. Ang sign of kolera, mayroong mga multifocal hyperemia. May ibig sabihin magpula-pula ang kanyang balat. Magpula-pula, tapos mag-bluish discoloration na sa iyang mga tainga, nguso, mata, puwit. Mag-bluish na yan. Tapos yung sudden transient diarrhea din constipation. Yun ang sign ng hagkolera. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, sa 15 minutos human milabay, ang alas 5 sa buntag. Usa ka mayong buntag di ay kang Marcelino Polinar Senior. Mayong buntag, hadang salamat sa iyong pagpaminaw o kay November Bacana Mataram. Mayong buntag ganinyo. Alas 5:15 ang atong oras, atong pagbalik, mga balitang nasunon, human lamang ini. Unsa bagil kining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text
or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naa sa Puro Kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, noon sa naman yung panahon ron, uy. Dagaan ang nagkalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta o kalisod. Kaya ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Di ao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabasko gidi ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han, baskog na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakat-on mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride? Sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, sa 18 minutos human milabay, ang alas 5 sa buntag. Mga detalye sa atong balitang nasudnon. Subling nakapati karon sa kapin 12,000 ang Department of Health alang sa mga bagong kaso sa COVID-19 dinhi sa nasud Pilipinas. Subay sa datos sa DOH, nasa 12,439 ang nadugang kaso kagahapong adlaw. Og adunay 165 ang nabugtuan sa ilang kinabuhi. Samtang anaa sa 6,090 usab ang mga bag-ong nangaayo human nga nahatagan sa mga tambal og ingon mga quarantine procedures. Sa kinatibukang ihap nga napati karon sa nasod, anaa sa 5.2% kon 87,663 ang aktibong kaso. 93.1 kon 1,583,161 ang mga nangaayo. O 1.74% kon 29,539 ang mga namatay. Sigon sa pinakawalahing taho sa DOH, tanan nga mga laboratorio nga operational ang nakasumiter nga na sa ilang mga datos nga na sa COVID-19 document respiratory system. Alas 5:19. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin na giya set aside una karon sa Department of Trade and Industry kung DTI. Ang pagpatuman sa dugang presyo sa mga nagunang palaliton. Kini sa tumong mapagaan ang palasunon sa mga mamalit taliwala sa dugay nga pagsarado sa Metro Manila o guban pang mga nagunang sentros komersyo dinhi sa nasod Pilipinas. Ikumpirma mismo ni Trade Secretary Ramon Lopez na ila unang giset aside ang adjustment sa SRP sa kung kining suggested retail prices samtang ginapatuman ang enhanced community quarantine kon ECQ. Ulahing bahin sa Hunyo, gitugtan sa DTI ang pibila ka mga brands nga mga basic goods nga pagatasan ng ilang mga presyo gikan sa 25 centimo hangtod 75 cents nga halos 3.5% tungod sa pagtaas sa gastos nga naa sa ilang mga raw materials. Iaprubahan usab sa ahensya ang pagtaas sa presyo sa mga basic goods. Lagit na nini ang sardinas, dilatang karne, pansit, gatas, kape o guban pang mga nagunang mga palaliton. Ang pag-aproba sa pagtaas sa presyo giyahimo nga paghimo sa DTI usa ka buwan bago ang pag-freeze sa mga presyo sa nagunang palaliton gikan ni adtong Hulyo 9. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas sa 5:21 ang atong oras, dugang tudling sa atong mga taho karong buntag. Giya mando karon ni PNP Chief Police General Guillermo Eliazar nga nasa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG Director nga mao si Police Major General Albert Ignacio Ferro
nga disarmahan og ipailawom sa restrictive custody ang tanang tauhan sa CIDG Quezon City Field Office para ipailawom sa investigasyon kini human sa alegasyon nga pagkalambigit nini sa pagpangilkil. Og kambyo nini mao ang pagpalugwa nga na sa presuhan sa mga arestadong mga negosyante. Una na nga gipabalagpod ni Police Major General Ferro, ang mismong hepe sa CIDG Quezon City Field Office, nga police nga siya Police Major Melbourne Brian Lago mga tinun-an niini. Ug ang tinun-an niini nga si Police Senior Master Sergeant Ruel Cho. Si Lago og si Cho ang gitudlong nagpaluyo niini nga pagpanghilkil og abot sa 3 million peso. Subli sa pagawas nga nakang Adrian Dominic Ang nga na nag-iya sa Ada Farm Agri Venture nga na-aresto tungod sa warrant of arrest. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oo, angay ra po ning pangulongo ning nung aning klasing tao-tao no nga taliwala man lang sa atong sitwasyon karon aduna gihapoy mga nagapanlok. Tinig ng bayan. Tinig ng alas 5:22 ang atong oras sa dugang tudling sa atong mga tao karong nga buntaga. Subli nga may apila karon sa gobyerno ang grupo sa mga health workers tungod sa pagkalangan sa paghatag sa ilang hazard pay o guban pang mga benepisyo. Ginihuman masilip sa COA nga adunay kakulangon ang DOH sa pagkupot nining COVID-19 funds. Matugang Robert Mendoza, ang presidente sa Alliance of Health Workers. Subo pa malamdungon nga gikaingong mga bagong bayan niya mga healthcare workers apan hangtod karon. Wa pa mahatag ganila mga benepisyong angay nilang madawat. Lagi pa nanini ang meal, accommodation o transportation na benefits nga nagkandidada 4,000 pesos. Ang uban matod pa nakadawat sa benepisyo apan kinigi pa ilawom sa gift check, vouchers o ginuman mga groceries. Gihatagag doot ni Mendoza nga tungod sa nakita karon sa mga healthcare workers nga dili tinud-anay ang paghatag ganilang benepisyo gikan sa DOH. Daghang mga ospital karon ang understaff o nagkulang sa mga personahe tungod usab sa pagkalangan sa mga benepisyong angay mahatag nganha sa ilang mga tinun-an. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Kalabot sa maong taho ginapapalagpot karon sa iyang pwesto si Health Secretary Francisco Duque III sa usa ka magbabalaod human masilip sa COA nga adunay kakulangon ang DOH sa pagkupot niya ng ilang COVID-19 funds. Gihatagag doot karon ni Bayan Muna Party List Representative Eufemia Gulamat nga angay mo kanaog nga nasa iyang katungdanan si Duque tungod sa hayagan kuno nga pagpabaya o korupsyon nga kahitabo kuno dinha sa DOH taliwala sa pandemya. Sigon ni Eufemia nga imbis nga maghatag katubagan nga nasa pandemya oga ingon man nga nasa paghatlag oga bakuna oga pag-ayos nga nasa mga pasilidad sa ospital. Naadto matud pa sa korupsyon ang pondo sa DOH. Gihatagag punto karon ni Eufemia nga daghang mga healthcare workers ang hangtod karon wa pagayon makadawat nga na sa hustong mga suhulan. Ingon man nga na sa ilang mga hazard benefits nga hangtod karon nagkumbitay nganha sa buhatan sa DOH. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Walahing nga tudling sa itong mga taho karong buntag. Oras sa Pilipinas, alas 5:25 na sa buntag. Ibot niya garon ni Makati City Mayor Abby Binay nga adunay oversupply sa COVID-19 vaccines sa ila, partikular sa mga priority groups dito sa ilang lungsod. Samtang adunay undersupply sa bakuna ang nahilakip sa A4 category o economic frontliners. Ihalimbawa ni Binay, ang pagpabakuna o ang mga bakuna gikan sa COVAX facility nga subay sa ilang sumbanan nga angay igahin nga nasa A1, A2, A3 o A5. Ang mga healthcare frontliners ang nahilakip sa A1 samtang mga senior citizens ang anaa sa A2 category. O ganaa sa A3 o A5 ang mga persons with comorbidities o indigent population. Aban sa Makati, matod pa, dako ang poblasyon nga anaa sa A4. Inungdan nga hangtod garo, naghulat pa sila ng supply sa bakuna alang sa ilang sektor.
Milugwa usaba nganha sa o milugwa kini nga nasampit nga hisgutanan sa over o under supply sa vaccine. Sa ginpagdagayon nga pulong sa DOH o ba ng mga tag-as nga opisyal dito nga lungsod. Ora sa Pilipinas, alas 5:26 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balita nga probinsyal, atong ihatag kaninyo. Human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:26 ang atong oras, atong nang dawaton ang taho. Gikan din na sa may mega market ning Dakbayan sa Kidapawan. Ana sa linya ang atong kaubang si Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Sa karon atong siren ang presyo sa prutas dinhi sa Kidapawan City Public Market, kung asa ang orange nasa 35 pesos ang isa, pwede tatlo 100. Ang apple na litag cheese 25 og naitag 35 pesos ang isa. Ang watermelon nasa 30 pesos ang kilo, ang grapes nasa 300 pesos ang kilo. Ang kiat-kiat nasa 100 pesos ang kilo, ang tunda nasa 40 pesos ang kilo. Ang papaya murado nasa 40 pesos ang kilo, ang papaya sulup nasa 30 pesos ang kilo. Ang Chinese pomelo nasa 70 pesos ang kilo, ang mangga pico nasa 70 pesos ang kilo. Ang langka nasa 100 ang kilo, ang pinya nasa 35 pesos ang kilo nini. Ang mangustin nasa 100 ang kilo, ang pongka nasa 15 pesos ang isa, ang bayabas nasa 80 pesos ang kilo, ang peras nasa 35 pesos ang isa, ang mangga Cebu nasa 120 pesos ang kilo, ang durian puyat nasa 80 pesos ang kilo, ang kilo sa rambutan nasa 60 pesos ang kilo. Para sa market report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat sa kabang Grace Labagnao Castellano. Alas 5:28 na ang atong oras. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal atong ihatag ninyo. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea? Para iwas ma-scam, tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig, ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing.
Oras sa Pilipinas, alas 5.31 na sa buntag ning tangna atong ihatagan ninyo mga balidang probinsyal. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Unang tudling sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga gikan sa uluhang bahin sa Mindanao. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Gihuli pa na sa katungdanan ang kontrobersyal nga si Lieutenant Colonel Lemuel Gunda isip Deputy Director for Administration sa Cagayan de Oro City Police Office o nagserbing Assistant Chief sa Regional Operations Division sa Police Regional Office 10 dito sa Cagayan de Oro City. Mingon si PRO 10 Spokesperson Lieutenant Colonel Michelle Olivar nga muhulib ganiya si Lieutenant Colonel Joram Humalon nga gikan usaba sa Kampa Alagar. Gibudyag ni Olivar nga gawas kang Humalon ika naog usab sa PRO 10 na si Lieutenant Colonel Sorki Serenias aron dugang puwersa sa Cagayan de Oro City Police Office Headquarters. Gawas usab nini gimangdo si Lieutenant Colonel Mardi Hortelyosa nga mabalik isip tig pamaba sa Regional Police Headquarters. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.32 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Karoon natong sayron na mga katigaran o mga panghitabo didong dapita sa may Davao Oriental. Ana sa linya, si Tinig 12, Jeline 7. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Human sa hitabong linog kagahapon, alauna 46 sa kadlaon. Yung sa Davao Oriental, ana sa magnitude 7.1 ang kakuskon, walay natalang madakong danyos sa syudad sa Mati, ingon man ang ubang munisipyo sa Davao Oriental. Sa Mati City hinoon, adunay lamang nakitaan na crack sa City Hall building. Apan matod pa sa impormasyon, gikan sa City Disaster Risk Reduction Management Office o Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, dili kuno makaapekto ang maong crack sa structural integrity sa maong building. Sa mga munisipyo nga na sa coastal areas, sab, susama diri sa munisipyo sa Caraga, padayon man ang monitoring sa mga personahe sa MDRMO, kauban ang BDRMO, aron nga mamahimong gawas sa mga residente, bisan pa man nga walay tsunami alert nga ipagawas sa maong linog ug tungod usab, kay padayon gihapon nga nakasinati og hinay nga pagtayo ang Davao Oriental. Asa sa laing parte sa munisipyo sa Davao Oriental na matikdan susama sa munisipyo sa Tarragona, Mate City o Governor Generoso nga maoy nakatala og pinakadaghan ng aftershock. Karon lamang alauna alas 4:17 kay Andrew kanong buntag itayog na usab ang Tarragona nga sa ana kini sa magnitude 5.3 ug alas 4:28 ana sa 5.1 magnitude ang nabati gihapon sa munisipyo. Ingon man nabati usab namo dinhi sa munisipyo sa Caraga. Kasi sa PDRMO Fibos, anaa sa kapinsay sinta na ang natalang aftershock sa Davao Oriental, human ang maong 7.1 nga linog. O kamatikdan nga subay sa gipagawas ng intensity sa Fibos, intensity 5, ang Baganga, Lupon o uban pang munisipyo dinhi sa Davao Oriental. O bisan pa man, wala natalang ang dakong danyos ang maong pagtayog, matayon nga nagpinumdong ang Provincial Disaster Risk Management Office sa tanang residente sa Davao Oriental na kanunay mag-igmat aron mamahimong luwas sa mga panghitabo susama sa linog. Sa pagkakaroon, dakong gihapon ang pasalamat sa mga residente sa Davao Oriental kay Andrew tungod kay bisan pa man sa kahadlok na natagamtaman sa mga linog, ang importante, walang nakabsan o kinabuhi. Among linog, namatikdan among linog kagahapon, at tektonik ang origin o badunay gilamon nga 69 kilometros. Sa Pikas Bahin, usa ka 104 years old na lola ang nakahuman sa iyong second dose vaccination kagahapon sa Barangay Palmahil dinhi sa munisipyo sa Caraga. Matod pa kay Nanay Encarnacion Pagandian, iyang giawhag ang tanang senior citizen sa Caraga na magpabakuna aron mamahimo uno na protektado sa maong virus. Dugang pa ni Nanay, kaangay, dili kaangay kahadlukan ng bakuna apat iampo sa tanan nga mamahimo unong instrumento sa kasulbaran sa pandemya nga gisagbang. Sa kasamtangan, anaanas sa 5,149 sa mga individual ang fully vaccinated din sa Caraga o anaanas sa 7,012 o 23%
ang kinatibukan nga nabakunahan aron makabot ang 70% ng herd immunity sa Caraga, Davao Oriental. Para sa Tinig ng Bayan, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Jeline Saban, gikan din na sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dandang atong lakbitan, gining taho, gikan din na sa may south sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Padayon karon ang manhunt operation na batok sa usa ka aktibong pulis nga ni pusil patay sa usa ka mananagat. Human ang ilang panaglalisod mismo sa iyang puluyanan kagahapon sa buntag. Si Lieutenant Clarizel Perez, ang tigpangmaba sa City Police Office Jensan, ang nag-ila sa suspect nga mao si Patrolman Jade Rio Mantua, 31 anyos, nga na-assign sa Regional Mobile Force sa Battalion 12, nga nakabase dito sa Jensan. Sigon sa opisyal nga gipusil ni Mantua ang biktimang si Rusty Dumas, 35 anyos, human nga nagkalalis sud mismo puloy-anan sa maong pulis dito sa Block 3 Puroka Diamond Valley, Barangay Tambler, alas 7:15 sa buntag kagahapon adlaw. Ang suspect ang dayong milalin human nga nahimo ang krimen. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dugang taho gikan sa may south sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan. Giya sugda na karon sa probinsya sa south sa Cotabato ang pag-vaccinate sa abot sa 712 ka mga police personnel. Alang niining vaccine batok sa coronavirus disease kon COVID-19. Matod kang Colonel Jimuel Shason, ang South Cotabato Police Director, ang nagkanayong target nilang makumpleto ang vaccination activity sud sa duha ka adlaw, pinaagi sa koordinasyon sa mga rural health units dito sa ilang probinsya nga ginsakpan sa napulo ka mga munisipyo o usa ka syudad. Iyang gikanayon nga ang massa vaccination ang na-set up sa Regional Office 12, pinaagi sa Medical and Dental Head Unit nga si Lieutenant Colonel Tichi Leban, subay-usaba sa direktiba sa Regional Police Office. Ang mga RHU ang mudawat na gikan ni adtong adlaw nga Miyerkules ngana sa mga AstraZeneca vaccines nga maoy mahatag usab nganha sa mga police personnel. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:38 ang atong oras sa laing bahin ug dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga gikan dito sa may Caraga region. Tinig ng Kanayunan. Ang tud garong panahon na padayong giawag sa buhatan sa City Veterinary Office dito sa Butuan ang pag-disinfect sa mga tangkal sa kaugalingong binuhing baboy at disermosod sa maong lugar. Kinihuman nga nagapadayon ang gihimong blood testing o surveillance sa nasangpit nga buhatan sa mga binuhing baboy sa mga kabarangayan dito sa Butuan aron masiguro kung aduna ba'y mga hayop nga nagpositibo sa African swine fever. Gani ni nga miaging adlaw, gitigom sa ahensya ang tanang na nag-iya og mga baboy nga nasulod sa 500 meter radius gikan sa nagpositibo nga mga baboy dito sa ilang dapit aron mapasabot ang mga angay masayran. O sa takna nga aduna sila na matikdan nga laing sintomas nga na sa ilang mga binuhing baboy. Sa karon mukabat sa 31 ka mga baboy ang napatigayon na sa pagpatay human usab nga kini nagpositibo sa ASF ditong dapita sa barangay Bunbun sa Butuan City. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:40 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho gikan sa may Davao region. Tinig ng Kanayunan, Tinig. Padayon gihapon karon ang investigasyon sa double murder nila attorney City Hilda Mahinay Sape og ni kanhing Panamaw Sulu Mayor Muhaymen Muhammad Sape ni adtong milabayng buwan. Matod kang Davao City Police Office Chief Police Colonel Kirby John Kraft, gibarugan nila nga sniper ang mipusil sa managtiayon subay sa ilang initial nga investigasyon. Gipalapdan na usab nila ang pagtuki sa kaso pinaagi sa pag-imbestiga na usab sa mga sakyanang miagi sa maong dapit tungod posible nga gigamit usab ang usa sa mga motorsiklo nining sniper nga maoy nitiro sa mga biktima. Gikumpirma usab nga 5.56 mm by 45 mm ang bala nga gigamit sa sniper.
mi angkon si Kraft nga wala wa pa nila matino karon kun aduna bay madugang pa nga mga saksi sa nasampit nga insidente aron nga mas paspas maligid ang investigasyon o gamusangko nganha sa pag-ila sa mga suspetsyado. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:41 na sa buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ulahing tudling sa ato nga balitang probinsyal karong nga buntaga. Tinig ng kanayunan. Ana sa siyam ka mga kapitan sa 4th Infantry Division o Camp dito sa may Camp Brigadier General Edalberto Evangelista ang na-promote sa rank nga major tungod sa meritorious nga records. Ang 4th ID nagpalugwa sa nasampit nga statement umanusab nga adunay mga tinunan ang na-promote nganha sa ilang mga ranggo. Ang mga bagong na-promote nga mga officers mao si Mayor Kamaganakan na Dennis William Villanueva, Ernesto Corodova Jr., Al Anthony Puebla, Chupisto Roby Jr., Victor Rop Perez Jr., Raul Plaza, Giselle Joy Maybanting, o gingman si Larry Beldia. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:42 ang atong oras sa kadtong langkob sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan. Sa atong pagbalik atong ihatag ninyo mga balitang lokal. Human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan, tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, pakana O MMV's Premium Arong paspas ang pagkanko Maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:45 na sa buntag kagahapong adlaw. Atong nasayran katong miaging adlaw. Atong nakauban ang kapitan din sa may barangay Sibawan, Ningdakbayan sa Kidapawan. O kagahapong adlaw, adunay assessment nga ginpatigayon kung kumusta ang gikinahanglan pa bang ma-extend ang ilahang containment din sa ilang barangay. Karong atang na atong subling makauban si Kapitan Roger aron makahatag na itong update kailang bigit ni ini. Hello Kap, maayong buntag, live dad din sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Hello sir, may buntag og sa Joy FM, may buntag kanyang tanong niya. Opo. Sir, kumusta ang gihimong assessment? Kumpirmado ba? Extended ba ang inyohang containment din sa inyong barangay? Ug pila ni kaadlaw, sir?
Sa sigon pa ni CDRMO Salmar Gumbernal de Sir, itin ang amo ang focus containment diri sa among barangay, 5 days, another 5 days. Oh, 5 days. Mm-hmm. Yes, sir. Ganun sa nagsugod ng 5 days, sir? Gahapong adlaw, sir. Pero na yung mga adjustment, sir, nagulat lang ko mo ato si Sir Salmer Bernalte, sir, kay ang akong plano, ang along the highway, Barangay Sibawan, o ang Sitio Dominguan, murag layo naman kayo sila, sir. Mm. So, murag na adjustment nga mahimo. Basin, dili na gyud sarado ang tibuok barangay. Basin, tawag tayo ni granular by tawag ini. Unsa man, mahagbong baka posible nga perporok or sitio na lang, sir, kung asa baga-baga ang nagpositive, mauna lang to'y masarado? Yes, sir. Murang kumawalang may tabo, murag sa sentro banda na ang mahimong i-lockdown. Mm-hmm. So, gapagot pa ko sa ining executive order, sir, wala pa man na kaabot dili. Ah, okay. Sir, para po usaba sa among kasayuran, din hagin sa inyohang barangay, pila na ikumpirmado karon, sir, nga nagpositibo? O asa man ni, nakakontain lang ni, nagtapok lang ba ni sa usa ka compound, usa ka purok o sitio din ha sa inyong barangay, sir? Yes, sir. Mura o mga sobra na siguro 20 plus ang confirmed positive. Mm-hmm. O niya, nakatapok diri sa sentro banda, sir. Ah, diha sa sentro. Pila na ka purok, sir? If we say sentro, sir. Sa sentro banda, sir, tulo ka purok ni at 4, 2 o 3. Ah, 2 o 3. Unya, pila na ka bubong, sir? Kining tulo ka mga purok ang posibleng maapektuhan gihapon ining containment nato karon. Sa pagkakaroon, sir, sa akong naibawan, mura og mga 25 na ka bubong ang maong apektado. Oo, pero if we say kining tulo kam ang 25 kadtong mga pamilya gyud diin naa didto ang positive, no, kadtong ilang mga kabanay gyud. Pero kining tulo ka mga purok, sir, more or less mga pila ni ka panimalay, sir? Abot ni gatos? Sir, sa 200 ka puro ka panimalay, mo 200, sir, 200. Oo. Pero ang involved nini nga pamilya, sir, katong aduna gyud nagpositive, katong mga 25 o 20 ba to kabubong katong na mention nimo? Tama ba? Yes, sir, yes, sir. Oo. And kining mga nagpositive karon, sir, wala na ni dinha sa inyong barangay, mo na klaro, no, na sa facility karon. No, sir, naalan diri, sir, gi-kuan diri di home quarantine. So nya close to gayo, walay mugawas na igabantay. Mhm. Ah, oo. Katong mga nagpositive, pila pa ikabuok nagpositive nga naa din ha gi-home quarantine, sir? Mura og nasa 20, sir, 20. Na, oo, 20 gyud. Confirmed ni, katong confirmed, wala dili gidala sila sa health facility nato. Unsa po explanation ini sa CESO, sir? Mura og wala, sir, kay mo mild lang ang panang ani, sintomas ani. Mm-mm. So hangtod karon na naka-recover naman. Mm. Hinahinay na naka-recover. Example para sa amo ang ako ang pamilya, recover naman. Ako wala naman po yung sintomas. Ako ang pamilya, wala po. Okay, at least, sir, ano, adunay improvement karon. And tawag tayo ni sir, gining, unsa ba'y senaryo din ha karon, sir? Ginahatdan ba sila pagkaon o aduna sila'y napundo po ng pagkaon din ha sa ilang mga panimalay, sir? Sir, sa lockdown, ang city government ni hatag mga pagkaon, food pack o canned goods. O niya ang provincial government. Mm-hmm. Nang siya naghatag food. Murag, karon siguro. Okay, ato lamang balikan si Kapitan, no? Nawagtang hinay ang signal itong napita sa may barangay Sibawan. So extended 5 days. Ang kining lockdown kining containment din ha nga dapita. Hello, Kap, balik kita, Kap. Yeah. Oo, Kap, kinsay unsa man ni naay nagaman gyud din ha karon nga at least ma-ensure nga wa gyud nagagawas din ha nga mga residente dihang dapita kining particular kining tulo ka mga purok. Yes, sir, akong bipat usahay na po yung mga personnel sa police nagatuyok.
Ah, okay. Pero this time, is dili pa, as long wala pa nakaroon na naog ang CDRRM din na sa inyo, ha, mag-inform o kung sa'y gamay na itong mga adjustment. Sa karon, sir, sarado yun eh, kining tulo ka mga purok. Pero ang ubang mga purok, sir, at least pwede mang makabaras-baras, bahis-bahis nga na sa ilang mga kaumahan. Ana, bagay pong senaryo? Yes, sir. Yes, sir. Oo, at least sa padayon. And this time, sir, kung ugaling, magpadayon og another 5 days ang kining... Na 5 days nga madugang ang containment nato din sa inyong barangay. May lauman ba ta nga dugang hinabang gikan sa city government, mga pagkaon? O ginuman, how about ang barangay council, sir? Aduna ba mo at least na nagamit gikan sa inyong emergency fund para masuporta og pagkaon nga nasa inyong mga ginsakpan? Sa pagkakaroon, sir, wala pa may nag-disgot dahil ang membro po na ko sa council sa pagsaging quarantine. Siguro masigutan na muna, sir, kung sa ako ang napaan gahapon, mo dagdag ang city government o hinapang. And din ha sa inyong barangay council, syempre na-mention naman to ni mo, nag-positive na si secretary, ikaw nag-positive. Pila yun sa ginadibok ang barangay council sa Sibawan, sir, ang nag-positive yun? Ang nag-positive, tatlo. Then ang gi-monitor duha, ang katungkuban, wala lang to, sir. Wala sila na unsa. Oo, exposure lang to. Exposure lang. Yes, sir. And sa karon, sir, kanang gihatag nga resulta sa inyo, ha, kung pila gyoy nag-positive karon, wala na ba yung mga pending pa karon nga anaa pa dito sa hawanan sa CESO or dito sa regional office alang sa testing, pending karon alang sa resulta niini? Or mao na gito ang final nga result, sir? Napay pending, sir, mga tulo siguro gi-pan sila, undergo sila sa swab. Ah, swab test, nakitaan og mga sintomas. Din hagihapon to sa may tulo ka mga purok? Yes, sir. Oo. And sa karon, sir, ato ang kumpirmahon, sir, no? Apila ang gihatag ganimo nga information nga confirm gyud din sa inyong barangay? Sir, wala. Kayo ko na kuan-ana, sir. Ako ang malanggod kay naramang. Layo ko sa sentro banda, sir. Dari ko sa ubos-ubos, hindi quarantine. Oo. Aduna yung mensahe nga rin. Tulo ka, tulo mo, nag-positive din sa barangay council. Kining, parang, lain pa rin si secretary. Ikaw pa si secretary. Yes, sir. Ikaw pa si secretary. So, this time, sir, sarado po ang atong barangay hall, sir. Ano? Kumusta? Aduna ba ni dakong epekto usab nga na sa ilang inyong ginapatigayon karon, na ambay mga ongoing projects karon nga na suspende tungod usab sa containment din sa inyong barangay? Basig aduna yung mga road rehabilitations nga wala temporarily suspend sa usab ang pagpatigayon dihang dapita? Yes, sir. Murag na kuan yun na yun, sir, na piktuhan. Na ako yung road rehab, special 1D dito sa Purok 6A o B. So, kay mauman yung nahitabo mo na tap mo wala pa ay kuan, sir, kay mo sa mga pangitabo. So, karon, sir, sa imong kaugalingong assessment, unsay mga pulisiya nga ikaw, both ni mong i-endorso karon nga ipatuman din sa inyong barangay, human nga nasinati kining containment tungod sa tapok-tapok din sa inyong lugar? Nana ba kay mga plano ni anak? Wala kayo mga plano, ala, sir, pero sa session na muna yun. Okay po. So at least ikaw, sir, at least okay na. Wala na yung sintomas sa COVID-19. Okay na ang kahimtang. Okay na ko, sir. Wala na ko yung problema, sir. Okay po. Kapitan Roger, daghan kayo nga salamat, sir, ha, sa panahon nga imuha nga gihatag ngani sa tinig ng bayan. So paayo ka mo ug amping ka mo dihang dapita. Maing buntag nga kanimo, sir. Daghan salamat, sir. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7. Joy FM. Inyong dunggan na si Kapitan Toledo gikan din sa may barangay Sibawan ning Dakbayan sa Gidabawon. So extended 5 days ang containment dihang dapita. So 5 plus 5 napulo ka mga kaadlaw ang containment. Pero this time adunay mga certain adjustment nga posibleng ipanaog karon ang CESO o ang City Disaster Risk Reduction Management Council. Kaya kadtong mga layo na gigikan sentro na along National Highway kini man kong barangay Sibawan, musod pa kay ini. Sudunon ni nga barangay na sa 2 kilometro siguro ni gikan din sa may Magpet Kidapawan Road, no? So at least
adunay adjustment gamay nga katong mga panimay, mga sityo purok along National Highway kay medyo layo naman na sentro nga hilabihang naapektuhan, pwede nang makabahis-bahis. Pero wa pay kumpirmasyon ni ana ang CDRRM. Karon ato nang lakbitan ang mamahimong dagan sa panahon, dala batag payong nung adlaw kilom-kilo man. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ngayon gitag update da kalambigit ni ana gikan sa Pag-asa, ana sa linya si Alvin Bautista. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga po at isang matiwasay na araw ng Biyernes sa ating taga-pakinig. Narito ang kalagayo ng panahon sa loob ng 24 oras. Ang binabantayan po natin kahapon na LPA o low pressure area ay tuluyan ng lalusaw. Samantala, high pressure area naman o HPA ang nakaka-apekto sa Luzon. Ipagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Kidapawan at mga karating bayan ito ay makakaranas pa rin po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. At kung may mga pulupulong pag-ulan man o pagpulog at pagkidlat ay dulot po yan ng localized thunderstorm. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula Hilagang Silangan hanggang Timog Silangan na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 24 hanggang 36 ang taas sentigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5:37 ng umaga at aasahang lulubog mamayang alas 5:59 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Oras sa Pilipinas, alas 5:57. Daghang salamat Alvin Bautista gigan sa Pag-asa DOST. So alang sa ato mga dugang taho karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Patay ang usa ka dalagita human malambigit sa vehicular accident dinha sa may Mlang Makilala Road, no? Partikular sa barangay Pulang Lupa sa Mlang North sa Cotabato hapon kagahapong adawa. Giilas kapulisan ang biktima nga mao si Almay Nicole Ilola, 17 anyos kinig residente sa barangay Poblacion A sa munisipyo sa Mlang. Gimaneho sa biktima ang iyang XRM motorcycle o ginabaybay kining highway paingon unta kini sa may area sa Makilala. Ang direksyon niya bagikan din sa may Mlang area paingon sa may area sa Makilala. Diyang nasugata nini ang usa ka pickup, no, og ni overtake kuno kini sa usa ka sakinan og nadagitan kining maong biktima nganha sa nasampit nga pickup kining ni sugata kaniya nga mao hinungdan sa pagkalagpot nini tungod usaba sa kakusog sa impact nakaangkon og seryoso nga samad sa ulo og lawas ang nasampit nga biktima nga mao hinungdan sa iyang kalit nga kamatayon. Sa karon ana-ana sa kustodiya sa PNP kining driver sa nasampit nga sakyanan. Samtang sa laing bahin kapin na 22 million nga proyekto ang giturn over na sa DILG dinha sa may munisipyo sa Tulunan North sa Cotabato. Upat ka mga potable water system dinha sa may barangay Tambak, New Kulasi. Oy, atong makagalaan di dinha sa may barangay na New Kulasi kay treasurer may buntag. Barangay Nabundasan o barangay Bakong. Duha ka mga rescue vehicles usab o road upgrading sa may Puro 4 sa barangay Sibsib sa Tulunan North sa Cotabato. Opisyal kining gidawat ni Tulunan Mayor Riwel Pipa Limbungan ang nasampit nga mga proyekto. Sa gihimong short turnover ceremony, ana dito si DILG Provincial Director Ali Abdullah o si Herminia Untoy, ang PGO Provincial Team, Diane Cristina Sedeño, isip representative ni Governor Nancy Katamco. Alas 5:59 na ang atong oras. Wala na kita igong oras atong pagpanag-uban na karong taknaan. Musulun na si kaubang Loy Rosario alang sa mga dugang taho karong butaga. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Dagan biyang salamat sa inyong pag-uban ngani sa inyong tulumanon. Usa ka maayong buntag di ay. O kalimutan noon tagbasa ining atong mga greetings ngani. Kang Jean Montecalvo,
Montecalvo, mayong nga buntag kay Makel Jody Lloyd Panilawon, mayong buntag kay Annabel Ko, mayong nga buntag kang November, baka na matala, mayong buntag. Dang salamat sa inyong pagpaminaw, ngani sa inyong tulumanon. Musunod na si Kaubang Loy Rosario, atong kauban nga rin si Kaubang Grace. Hangtod karong adlang Lunes sa subli kita nga magdungganay, ngani sa inyong tulumanon. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok, manamilit ka ninyo magaingon. Ang nagpakaban ng katauhan, mo'y mataog dalunggan sa manambuon nga kadilingban. Mayong buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man magsigighila. Gigutom mong good ni ma, wala mong good ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binigay.